Day Cornapia. Sige na, kay dugay namang wajud ta makadulog day. Sus, di ani mo Butsyok. Sabad yawa ka maglantaw Butsyok nga. Buntis ko Butsyok. Tunawid ako nga, yan o. Musyad na kayo Butsyok. Sige na bitaw day good. Maglingkod na kunta. Sige Butsyok. Mamadyan mo ganahan. Sige, ubos sa kondisyon. Sa may kondisyon ni mo day Cornapia. Kondisyon Butsyok ha. Kung ang adlaw wala gani, kanabang nga walay letter is, pwede ta mag-ana-ana. Usa, ang adlaw, kung walay letter is, magkaraan na ta. Yaw sa mana, Bisaya in English. Ay, siyempre, Bisaya man tabi, Binisaya. Sa walay is, Lunes, Nais, Martis, Nais, abot o Bernes. Karuan lawa, abas hindi ka bantay ni si Day Cornapia. Sige na day, ada tay. Ano sa marang adlaw? Butsyok sa marang adlaw ran? Ay, karuan lawa, abado. Ay, dia, bawa dia, gawas itu gawas. Wajib na lang ilad ako asawa. Wajib may Sabado. Sige mo na akong abado, wajud. Ug mapakuinay, Domingo. Ay, magawas ko dire. Masig kita ako dire sa gawas. Ma. Uy, awa dia baka. Wala ba ko kanaan na? Anaon tagaron. Uso to? Wag ko na anaon tagaron.